Cebu City Mayor Edgardo Labella mipagawas og executive order nga nagmando sa pagpasira sa mga samang, mapribado man o mapubliko, subay sa paghandom sa adlaw sa mga santos ug mga minatay. Ang report ni Femery Dumabo. Subay sa executive order nga gi-issue ni Mayor Edgardo Labella, tak-upan ang mga samang mapapribado o pampubliko man sugod sa Oktobre 30 hangtod na sa Nobyembre 3. Nining mga adlaw, way tugutang makasud sa mga samang sa dakbayan sa Cebu. Tradisyon na sagad sa kadaganan ang pagduaw sa lubong sa ilang mga minahal sa kinabuhing ni Taliwan. Sugod sa Oktobre 31, bispera sa adlaw sa mga santos ug sa Nobyembre 2, adlaw na sa mga nangamatay. Sagad sa dagsaan ang mga samang sa Nobyembre 1. Hangyo ni Labella nga sabto ng iyang desisyon aron di na mausab pa ang pagsaka sa mga hitaptan sa coronavirus disease. Pagtuman usab kini sa kamanduan sa COVID-19 Interagency Task Force nga idili ang mga panagtapok. They are so overcrowded. Nahibaw gyud ko anak kay I know that because every kalag-kalag, every All Saints Day and All Saints Day, All Souls Day, we go around all the barangays. Awhag ni Labella sa katawhan nga himuon ang pagduaw sa mga samang o paglimpyo sa mga lubnganan sugod na karon hangtod sa Oktobre 29 o di kaha human na sa Nobyembre 3. Apan gikinahanglan gihapon nga masunod ang mga lagda sa IATF nga nagdili sa mga senior citizen o mga nag-edad og 21 anyos paubos nga makagawas sa panimay. Gikinahanglan usab ang pagdala sa quarantine pass, company ID ug certificate of employment. And it is always filled with people, hundreds of thousands of people. And we do not have enough multiplier forces even to manage the situation. Uba ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.